Ato ta dito sa bakanting luti dito ta magdula. Maria, asa ka punta? Mulaan ka? Ato raman mi sa bakanting luti, mami. Magdula mi ni Mary. Diara ka sa bakanting luti magdula ha kay para dali ra sa kapangitaon. Yes, mami. Tara, Mary. Lucio! Uy, Rina, unsa man? Lucio, pag humanggali mo panglimpyo na sa palibot sa mansyon, palihog ya kong tanong ka senyorita ninyo dito ha sa bakanting lote kay nagdula-dula siya. Sige, Rina. Buta ka ng kresikada, oy. Insa. Ang tulad ko na senyorita di ay. Kaya ako siyang pahambugan, aning tama di ay. Mary, lingawa diri Mary. Uy, wala man tay kadula. Wala na lagi nila ato si Tisoy no gatong iyang kuya nga si Dudong Pawix. Mary, makiglaag na pupunta ko dito sa balay nila ni Tisoy ba. Pero basin masaag na punta. Naabayay wawak dito ah. Gatlog na tatong ihagi. Isa man ang nagsikat Mary oh. Uy, si senyorita man doon, naglingkod. Timing nga, uy. Akong duulon, be. Kaya pahambugan ako siya, ani akong tresikad. Uy, hala! Tanawa, Mary! Si Dudong Pawix man na, oh! Nanay sila tricycard! Hi, senyorita. Gwapo kaya akong tresikad, no? Kapangit, anak! Kapangit, anak, Mary, no? Pasakya daw mi ni Mary para makabalo mi kung gwapo ba dyan na. Di ko, ay. Kung gusto ka mo sakay, pag-pretty. Nya pila pod! Kini, murag makakwarta dyan kong senyorita, ani karon. 15. Nya kay duhaman mo. 30. Tigasay ni Dudong Pawix! Nganong 30 man? Mamanika man ni si Mary, apilon din ni mo sa pamasahe. Alang nga napil, kay mo sakay man na. Ano na lang. Nakoy kondisyon mo. Kana si Mary, pahangyoon ta ka og 5. Gis na lang na siya. Sa ato pa, 25 ang imuhang bayranan sa kuha. Sige! Kadyot ta nga kay mangayo sa kong kwarta ni Mami. Tara, Mary. A few moments later. Dili naman siguro tumubalik si senyorita. Iya raman siguro kung giate. Mulakaw na lang ko eh. Dudong Pawix! Oy, senyorita! Abi man ako dili na ka mo balik. Unsay dili mo balik? Nagdala naman gani kong pang bayad. Aw, maayo. Kadyot lang ha, kay mo baking sa ko. Okay, dali, sakay na diri, senyorita. Dili ko, oy. Dala akong bayad, oh. Pero ako'y drive. Kabalo di ka mo drive ani. Kabalo. Hayadaan be. Dala, oh. Sige, drive na diri. Mary, dili ka sakay, Mary, ha? Senyorita, 10 minutes ra ha. Pagkahuman, kwaon na ko na. Sige, Mary, gunit niya, ha? Hala. Hala ka, gwapo, ani driver, Mary. Ngeng. Ngeng, ngeng, ngeng. Gunit, Mary, ngeng. Tugayang senyorita, ganina raman to. Uy, sinong kasing man na oh. Ang tag-iya sa tricycad. Wala biya pinananghid na gamito na ko yung sikad. Ay. Si senyorita gud ang mapasangin na ni ron. Muli na ko bi. Wala man akong sikat dito, ako ibutang oh. Gunit, Mary. Nagbaw dito si Dudong Pawix pala sa tuaron. Tagbawan jud ni si senyorita ron. Kasab-an jud ni ninong kasing. Kuha mo lang sikat oh. Gidriban sa bata. Lingawa ani Mary. Para sa day, para sa day. Musakay ka, Col? Musakay, ako magpasakyo, ako'y tag-iya. Hala, imuha da ini. Kadudong Pawix taon ni, pareha lang siguro magsikan. Usa sa kadung pawik, sige ako ama na, naugya. Ikasab-an na si senyorita oh. Mulakaw na ko basig makitaan pa ko niya. Madamay pa ko niya. Itugon ta ka sa kong mami, Col. Nagbayad ba ko kadudong Pawix sa ligbansing ko? Unsa, munaog ka o dili? Ay, sumbong ta ka sa kong mami. Bantala ni si Dudong Pawix, dili din niya. Tara, Mary. Pero teka ni bata, gamito akong sikat ay pananghid. Senyorita, naunsa man ka? Reyna, gawa sa good. Senyorita, naghilak. Ha, si Maria naghilak nga naman. Mami. Naunsa ka Maria?
gipawiyan ko niyang sikat. Yaman, si Dudong Pawis, gipabayar ko niyang panjing ko. Yaman, dili na to yung sikat, Mir.